Hi guys, mayong buntag. Hindi ko sabay pikas. Tabok-tabok naman may dari pikas dari. Pero diha may makatuganan. Hinggan ko dito kay na mas mananghili ning abot na. Ang dagpahan. Kan kung pa nagdepay sa kadari sige tawag. Kay magluto na kuno. Namalit man sila ay sa og si Manding og kuan isda. Dahil pesog no ko siya napoy ko ang dato. Si Junjun may magluto sa adobo. Ilan mas na ikaw kung ikalutoon sa adobo. Isahon? Adobohon gani. Isa na ni. No. Nag-t-shirt ko kay grabing ka nalimot dari nagdadaman ng t-shirt puti kay ngan man nga mo kuno suoton ni nagkuha na mo tabak-tapok kunya kay damay mga sanina steering nga katungkol mamaya mong gipang suot. May ra butang garon hinti. Atong pakpakan ng kapadas ay pakpakan natin. Nga may nagsinso. Yeah. Parang naman. May pakpakan kapadas ay. Isa nang lubi binuntanan na ay magibit-bit. Mo. Nang gibalingja. Oh, balik tayong tayar po. Sino mo tayar ko? Makadaog makahapod. Dawa, kadaog. Mga pero ihatag na vegetarian. Wah, nakadaog. Ginukado ko na. Kanya. Be, kuya be. Lagi. Ay, kaya kaya Bukat. Aga ko kaunin ng kuno kadaog. Pero binag ko na lagi tagsing-sing ko tayo. Iya, kaya nakaunom nakagkadaog. Kadaog. Sa gusto ka daw basilin. Katong nilong kurang is diyan pag opera ba de 3 to 0. Singkat kan daw kung kawas sa permit opera ana mo. Bilo ya una be. Ay, so. Ay, anak na tinapag ka na may di mo na malunod na to dito. Sus, ginoo ko. Nakutalan ni trabaho Dagan naman eh. Ang gani. Tulog na akong ano. Bawang. Anak ng tinapa. Yun ay, anak ng tinapa. Ay, mag-iwan. Doktor para na. Dok ko na yung pangdagdag natin. Buslot dyan ang kaha ni nanay. Grabe magkaraw. Abot mas pikas. Baryo. Bugat rin. Ang maglog na. Dai pangdagdag din. Dai pangdagdag ko to din. Ano kaya nga pangdagdag din oh. Hindi siya din. Ngunit saktong nawa. Gabi. Dai pangdagdag. Ano dali na naman ha. Tuto na pagkapan. Umot na raba pag imuhang ginisa. Humot na kayo na. Hapit na ma. Di mong. Nasunog na to be. Yeah guys. Pagdagdag ni nanay sa kuhan luya. Man. Oh. Tara. Tara guys oh. Bang, dali ara. Nasunog na rin yung baro. Kami nang sulog na kayo umot. Ay, pagpalabili kayo mati tayo. Pangwa malit lang sa luya. Hugas na rin, hugas na rin. Mukhaan ka na rin kapadas ha. Tara guys, sagat ang kapadas. Dara kapadas ay. Kapag nagsinso. Dara na kapadas na iumok na. Saring ato yung kapatid sa mga. Mas hilak si Mengkay. Isa na ito magtagtubig. Kaya ito sa pagkakulig mo magtubig. Ay tanda. Sige maghilak. Mayroon ka Mengkay. Yan eh pag ang iro-iro. Ay, iro. Nga na pag ang mga irang nga na to, Mengkoy, laki man. Mengkoy. Mengkay. May nakagamit ko yung be. Ah, talaga eh. Simingkay. Kamis na ba? Tamis na natin. Wasi,
Ay. Ha? Kaya sinana. Natulak ka kao, kami rin bahala dari. Hindi mo nang lupos yun eh. Lupos yun din eh. Natulak ka na eh, kung may bahala. Kaya lamang ihala din. Inong kuhan silpon kayo mukhang magsuka. Nako dari guys, gatong tungtong ko dari kuan. Bintana kay na may kuan dari, makasignal man dari og kanang kuan dita. May sensor ang kasaba. Aray ko. Pwede na ako ba tubig di ba? Nagluto ni Don Donokos. Iwan mo na ako tubig oh. Kung sagit siyang nagkuhan ba? Tubig. Ay, may magunuhan dari. Manuhan na lamang kuno pritohon manunta to. Manuhan na lamang. Lami man po niya manuhan nanay. Kaya di man kumakao, di man basta ba, may dito ni mo. Lami man po dagi ninuhunan dyan pritohon na eh. Minsan ay? At sa pangluto, lagi mo rin buhol. Kusinero. Kusina. Kusinira. Nasubuan. Hindi nasubuan. Kaya ito masubray na sa gawas. Ikaw ba dyan may piramida ng magagas ko anay, kusina. Ito, bahog mo sa sabaw. Diyan ninuhunan, pusto ng dahon. Biasa pwede sa baon eh. Kas butilya. Kanas butilya. Kanay. Nagbaldi kayo, magkabo-kabo mo na bukas. Hinganaw na niya guys, so pusto niya sa dahon. Kaman, hindi madugmok ba? Hindi po madugmok sa init-init ni mo na nga putog dahon. Hingani dahil pag magunuhan ta pa, Kanang inanan ako. pusto na tag dahon. Oh, para di makuan. Hindi lagi madugmok sa init-init ni mo. Kaya kanang init-init mo humog na. Oo. Marata, manig ni mo kuston. Diyan humot po no. May idea na din. Sa unang ko ang mga kuston. Pangkuan na para di makuan. Lami maganing pinaisan, gikaon gabi pinaisan, giparisan nagsaging. Nang pinasan tamban, mamayong suna mo din hindi na may patugbuhat. Kaya ka ng tamban na mo ang asin na aspaisan. Bitaw na Sa eh. itong pagburgahi, mapwede mamakos na. Gahi man nagbuwad. Yan na nga nila kami. Kung itamban, mapalit na ito. Sa ito, makakilo ang palit ng asin. Kaya makakaon putas. Agbuhat ang mahala. Tag 300 kilo. Mahal kaya ang buhat kasi isda rin sa... Oo. Nabali na bitaron sa ura di ba? Ang buhat mo ipiting prato ha? Karon nabali na. Buong anong mahal naman kajog buwad at mga tao di na noon po maka-afford og buwad. Pero Ano kamahal? makapalit na gamay. Ipon, 200 gamay na. Mano mapalit na lang preskong isda, pwede kita na lang may mubuwad. Pwede ko rin kita magbuwan. May sa mamalit og buwad na daan na namang mahala. Ito na nagsuka sa mga asinan. Ang timplano na ni daan sa Ang tagsog pusto. dari para ako sa Ang timplano. No, kumanda ka no, kapit na ang hapon. nakamanok. Kapayas ang katapat. Ay laka manok. Kung sana ninjo. Inuwa. Diri mo, uso tulaw di roteri na. Bawang sa diri. Diyan gusto isugba ko no. Lamay pag sinugba. Pasugba ko no kay makasugduha ka Pati, siya. ganang ka diri. Iring. Agay iring kuno kading. Inga matad pa din John na iring nanungkab. Gara ko iring. Swerte bitag iring. Sakto na ni. Adobo nga nokos. Hindi kusinero gimo ang best friend. Sarap nang, kanina mo sudan. Kuan kanang adobo baboy. Nana po rin baba dyan. Karon, kuan na po adobo na pong musik. Ganda, gumbak na sila ganda. Sila mo talaga gumbak. Naluto na kon guys no kasi puli na po din Lambot-lambot ka sa dinunan. gamay. Lambot-lambot gamay ba? Ang kaon kay suka man na. Mama nagkuha ng timpla. Ay, siguro na. Butang mo na kay siguro. Siguro man nga, hindi man yang kadyo. Ano sa'yo yung butang nga na? Pandra, humor tubig. Mansa man ang May bunjus. Ita mo na. lemon juice. Pag imo nang kay mainam ta.
kuan guys, pan kaniba dyan ni mawadag pan, na dyan ni pan pirmi. Timo mura po dito sa dalagit, nga di po mawadag pan. Kayo, ano po, pinagdunga. Hansa? Raya. Away lang pigpay. Gato, di ba, usap ni Nana na ilan ay buto. Ag sa pigpay, ay sa dalagit kay sa man kay ngani, agdar he. Ito nga. Oh, Matipid. Ikaw na, Koy. Ikaw ang baka mo. si nanay. Ikaw na yung malis na suman. Hindi lang may bagi lang pigpay dani. Isa lang yan. Pigpay. Di ba, Nay? Lami man? Gamit ba niya? Wala akong batig luto. Bigay, palagi mo niya, Nabi. Pahukumo ko na, Nabi. Hindi mo na mahubas, okay. Nagtunod sa bawa. Nabi na ka nang inikanin, mumura bag ko ano ba? Mura na ka na ang... Ito na muhumok na ba? Malambot ba? Nakasala ka mga sausage. No? Sa una. Nahimali ko na sa una. Katong squid. Squid na sardinas? Naslata. Sige, bomba, saba. Dia? Oo, di lang mga anak ka na nana. Ang tapos ng mga bayan. Mga anak na pala niya? Nganak ra pod. Luto na guys, sige mo ang kuan. Amang luto sa gininuna na pod ni. Kani, luto ka ba review? Asa? Replaris ng ka. Adi, yan na luto na. Unsa? Naluto na? Luto na. Ito tumutunan ka. Lamig ilang mga tug. Lamig magtugtog danis dudyanan kay presko. Ay pa to. Natlog ba? Mana lagi na laging giluto. Kayo na sinanayan na biyo? Asa? Lemon. Hindi. Ang tunaw si manangukan guys sa lemon guys oh. Mayam na. Napa na ito bagi mong butang nang? Lamig mga tug ag mga kuan dito. Mga people. Lamig na magtugtog sa lams nang ka kay bugnaw. May init yun. Kuntis ko nung kahit. Unsa nang? Inam taga ning gihimo ni manang nga kuan guys. Lemon bugnaw. Kami tag bugnaw no. Asa kag bugnaw? Tusian. Patis bay gani mo na rip. Ako pa bang pay kurinti. Di ba magilang rip? Ugay na putuli pa. Maapil na, imo manggablit ako. Di oy na. Bilat sa... Ilang mga apil. Yung mababag na. Sumawa ni nga Ang nila sa kabuk nga ni kurinta mga galing gamay ra. Ah, mo na. Mahal man ning Limon. limon. Kaya nung kung nga ni mo sa mga mga magbawas. Bang kadad lang sa dugay na nabak na uno. Wala. Lamig. Wala. Kapayas di ay. Minum sa naning ani no. Kapayas din na. Kana laging kamunggay na, maniwala ka na sa akin na. Saan ito yung pagama? Kamunggay o. Lapuan, di mo rang pakulo ra kag tubig. Magkuhan ka ka ng mga dua kapalak, imo nga luson. Da? Magkuhan ka nga sa kabaso bag gusto nimo tubig. Butan nimo sa pakuluan nimo mga 5 minutes, 10 minutes. Sige nagbukal, green na king sabaw. Imo nang salaon. Pag inom nang Ayaw kamunggay. timpla-timpla. Kung na Ang sa itibra sa kamunggay. wala. May timpla, kana Ano na mo kamunggay sa matubangan no? Pagkang kayo. Hanggang nakita sa YouTube, nagharos na. Gilaya lagi, gilaya. Oh, do kapalwa. Ayan ang laylayaon na. Sa pagkamangsa, yung tuskig na kamunggay, pisat, Mo mga laging nag-powder. sa lagi. Ah. Ayaw, mas lindot na ang mas nindot ng presko nang kaysa binuwad. Kaya bago ka ng binuwad na, kung binuwad na, di ba yung ibuwad, bukaging. Iwan na siya, sabaw, kay gihigop naman sa init. May man ang inana yung pakuluan kay Prisco man doon, na nagang kamunggay niyo tubangan. Pag Ugod na yung mga sinilas. 60? 60. bugat kay bakyaman. Kanang gaano itong kahoy? Ang rabdan, mag-imubig kwan. Patunay, dap-dap, yung mga gulay yung. Tidak.
Dap-dap, sapsapon, sa ikaw sinani, kanang kwan mo ito Umukon. Ang laki ng ligid ka di sa kenan. Ikaw ding, nakabot pagkading, bakya. Ay, bakya. Lagi ka bakya. Dap-dap, sapsapan. Di sa bakit ilakaw ko? Magpakapaka, may lag na tawag kayo magpakapaka. Yan yan ang guwang sinilas ng kabong-kabong. Sarap ba yung ano ba? Sunod ka ito swallow. Swallow yung ba? Kuya wa, Swallow yung ba? swallow? Swallow. Iswalo? Imo nagbakya karon, grabe ikaw ka ng gumas interior. Hmm. Inanam to sa nan layo. Tawag ka sa mga tao ron. Di noon, kay gibuhi ang katong yaging mga panahon. Wala sinilas. Sinil. Yan na bitong. Wa kay sinilas mispila? Paligid yung sinilas. Lay man sa una kay wa may mga labtunon. Nagtiuan, tinil naman ka umagi sinilas abot ko dito ko. Unya karon mga tao ron kita kay ngano na tamadyo na ka. Yung nakarulay sinil, luya po do ay kapalit. Hingno na ka sa mga tao. Balik siya. Buhay na nga po insect na niya, sinila. Wow. Insect na nagdala. Nag-insect jud moy nagdagkuan. Sa una wa mo speed. Kung tayo sabon sa una tayo. Napdan. Sa unang panahon nyo tayo sa sabon. Ha? Sa sabon. Life boy parmuli. Mura na. Ay karaan ang life boy tayo. Hag life boy nakabot pa ka ng life boy na sabon. Parmuli. Mura yun na. Nag-shampoo sa una. Life boy yung kutsa ko sa tayo. Palmolive. Palmolive. Yan. Sabon po pirla. Maning pirla. Nga isang galay. Pulo at lagod din na po. Tanggalat naman. Isang galat na order na nga bo. Tanglagay po. Isang galay. Oh, ibut ang nagkud. Ako. Binuang. Wala pa na kud. May bahin ka na. Hag presyo. Oo. Bo na siguro sud. Presyo. Ang saan kasagaran kayo ko na may kud. Kaya ito sukli 20. Ay, matigo. Badis una way panti. Munihi. Ugaak laman. Diya ipahid po saya. 54. Ingana po po. 54. Ano sa tay? Mga badyo ko huwag pangi. Saya linganaan. Wakison na. Sige, humagi. Para mapahiran ba nga. Wala niglabay na. Like baho na nga badyo sa una. Ang hit. Wala na Arabo. Manimo, jangan so kaysa sanina ipahid. Wala Arabo. Arabo. Kasagaran ito mga tigong sa una ka manghingan na raman din. Ugaak na lang kita. Magbarag na. Hindi ako mag-ihi. Ingana ang sayal. Tigong sa una. Ipahid pag sinipol. Nakainamdum kong Lola Iyay. Sila iyan. Sila, ligay. Mga baka. Si Lola Iyay bito nakainamdum ko. Mungihira sa arinulan sa inagaman. Kung kasag gumurong yata. Kasi na nga na po yan, nasa na eh. Siguro nga na. Kaya kita makatawa ko. Samo ko no. Hindi mag-ihi. Ipahid. Sayal. Hindi mo labay na to. Like baho. Si Lola Iyay dahil nakainamdum ko. Pagkapanti sila, naguli humuon man. Muna panting maglakaw. Ganun nga buon man. Oo, ano nila? Halimutan. Hindi mo lang kaway pante. Pagsabay, way panti-panti. Ano nga material, wala namgo. Matrang tao ba? Wala ko musing mga na magsuot ng sa kamisun sa ina nga. Buo lagi kayo isa naman pagkabuo. Yung naguli, buhok panti. Di na, Para ba? panti. Sa kuharina. Puwas nang masya nga magbakres ko lang sa ipo ko kasi pandong. Bito na. Nina. Puro nang masya magsapaw ng ipok ng sayal ng nagdang cellphone na ipok din pulis. Magbakles ko gob. Ang ipok ipandong na nga sa libag sa pandong ipok. Yun na. Tawa naman mo. Yun na. Lain na po di magpanti. Nga ba? Di mo na kay panty mo maili? Yun na. Nang masyang nag... Nabuang na mamayli way panti. Lagi. Ganito kay hungaw. Kaya limuot. Kuyaw. Ano mas? Librada ang uyaw. Maili ni mga hikapo na. Wagi panty. Lakaw, malupi. Ibang klase. Maili. Jadi tinul ko na. Ganito ba rin yung pati wala ka pati. Magbayli gani kuno sa una nga way panti. Panty lagi. Ako itong mga tigwa nga katong isang lulo, sa timing ko. Mga tatos. Magsahila sa... Hanin tuto. Hapit itong matay ka ng hanga sa bailihan. Gano ka? Naugas truso. Nakuthut para kuan. Hindang lintong kuan kasi ipangangad kay
Nagbayas taas. Kaya may mga pantig mga baji. Namaya kwan din sa taon. Dito luli-liya na. Hugma pa yun. Ang saning toto. Nasakpan na naman siya ng lili. Hugma. Kailangan na na. Nakamata ng... Ngano magpante man. Gila pang sayal. Abot mas kiting padhapit. Lagi, wala Muslim ba? Wala mga ipo. May panti. Tag-asya lamang. Tag-as. Magpantig yapon. Kahit rin ito bukas na may panti. Mag-style karabo sa una. Panti nga. Kung may panti sa una mga suin mo. Sa kuwari na po yung patay. Sunga rin na. Mo, nagya po magpanti. Nawala panti balik sa una waman. Ha? Wala balik ang panti sa una. Mga tinahira ang panti. Tinahir sa kugharina. Kuyaw. Tapos ay kanta ni Max Urban. Paglili pa sa kugharina. Paglili pa. Why panti? Wala kantang Max Urban. Nagpantig. Tinahir ba itong kantang Max Urban? Nabito ni kanta. Magsurban. Why panti? Paglili pa rin panti. Sa kugharina mo diyan. Mangidas tirag di magsutok panti. Pag-asa din sa nina. Wala ko itong masyang, musimba, mag-ipok doon. Sa kaya limutan, may niguliron, magpaklayo pa may balabal. Wala panti. Ipandong man sa isang ipo. Lawan. Nagiwa, ipandong sa isang ipo. Kulay ka yan. Wala panti. Una mga bali. Mangutan akong mama. Kung may ikaw sa una ma. Bapa kay panti-panti. Kaya mga badyo ko nung sa una. Wala daw panti-panti. Ito karaan ito yung mugangan, bata ko man to. 78 na may. Ay ko na mas mama. 75 na. Ah, diyan ay panti lalulita. May nana. May panti. Unsan mga tuig. Una pa ibon way panti. Ato sila sa materya. Ato mo lula ba? Ibutan mo lagi rin. Adi, wa. Ato na ha. Bawa panti sa una sa garay. Ha? Lalulita. Hag sila nanay. Nanay panti. Wa, balik yung panti. At hindi siya magipanti pod. Ordile ka patahi. Sa Ay. kuwari na. Sa kugarina. Hindi uso sa una sa. Di oy. Muslim pa man May una na. mga hilabot sa una, may mga hilabot sa una, bukay panda, bukay Sa una dyan, mga eskwela, way sinilas. Way sinilas, kikinig sinilas, 1960 na ning sinilas. Manggitinil na. Mga kuwan na tay. Mga Kastila. Ayun. Ano tala natin ang tinilas? Kuana, nang Marcos na masyur to. Aw, panahon pa din kuwan. Eh, wala may tinilas dito sa panahon. Wala pa man to. Wa lagi, mga badi magi bakya. Bakya naman to, bakya. Kanang kahoy. Diyan, yung gawa na ba ito na Toyota? Sinilas nga ka nagligay sa truck ba? Nanday chinilas nga Toyota. Kuyaw. Pahi, yan ay balik dyan. Sap-sap yung dap-dap niya. Batangan naman po. Ano ka ng kuwan eh. Nilansang. Pati nagaktak ang mga badi yung eskwela. Hindi ka